Iyong Kristo, na nakasa sa buhay. Sumama siya sa ulos sa wala Sana namuyoko kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa itong mga sala, dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Pagkalait sayang mga tao, inisayuta. Ginoong Diyos ng itunghari, Diyos Ama makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos. Magampo kita. O Amahan, gihimo mo ang bugko sa kaminyoon nga sa santos nga misteryo, o sa katimaan sa gugma ni Kristo alang sa iyong simbahan. Patalinghugi ang among pagampo alang kang Marvin ug Leia, uban sa pagtuo kanimo ug sa usag-usa. Nagpasalig sila karong adlaw sa ilang panagigugmaay. Ang ilang mga kinabuhi mahimuon ta kanunay nga mga saksi sa katinuod silang gugma. Ini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoo sa Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Palihog maglingkod og Kinutlo gikan sa basahon sa Heneses, Kapitulo 2, versikulo 18 ngadto sa 24. Unya miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tao, himuan ko siyag kauban ug katabang nga angay kaniya. Busa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam. Ug gidala niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam. Ug gidala sila ngadto sa tawo aron iyang nganlan siya. Bisag unsa ang ingalan sa tawo, sa matag usa kanila mauna ang ngalan niini. Busa giinganlan sa tawo ang tanang kahayupan ug mga langgam. Ingon man ang ihalas nga mga mananap, apan walay hipalgan nga kauban ug katabang nga angay kaniya. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tawo ug samtang hinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios ug gusok, o gihulipan niya kinig unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babay, ug gidala niya ang babay ngadto sa lalaki, ug miingon ang lalaki, ani ara gayud ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog, ug unod gikan sa akong unod. Babae ang ngalan niya, kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini, ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan, ug motipon sa iyang asawa, ug mausa sila. Ang pulong sa Ginoo. salamat sa Diyos. Salmo responsoryo nga atong itubag, ang Ginoo maayo og maluluyon. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Dayiga ang Ginoo kalag ko.
Dayiga ang iyang balaang ngalan, tanan nga ania kanako. Dayiga ang Ginoo kalag ko, ug hinumdumi ang tanan niyang kaayo. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Ang Ginoo malumo og maluluyon, dugayng masuko, mahigugmaon og way ingon. Maingon sa pagtagad sa usa ka amahan sa iyang mga anak. Sa ingon nagtagad ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Ang gugma sa Ginoo alang kanila nga mahadlokon kaniya. Nagalungtad sa tibuok eternidad ug hangtod sa kahangturan. Sama usab sa iyang kaayo alang sa mga anak sa ilang mga anak. Samtang magamping sila sa ilang kasabutan. Ang Ginoo maayo og maluluyon. Diha lang kaninyo. Tungod kang Kristo, pag tinahuray kamo, mga asawa, tahura ug sundan ninyo ang inyong bana, sama nga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang pangulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo maoy pangulo sa simbahan ug si Kristo mismo mao ang manluluwa sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Busa kinahanglan tahuron sa mga asawa sa ilang bana ingon nga ang simbahan nagtahod ug nagsunod kang Kristo. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini aron sa paghala sa simbahan ngadto sa Dios, human niya kini hugasi sa tubig uban sa pulong. Sa ingon niini, ikatugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo diha sa bugos diyang kaanyag. Putli ug walay ikasaway, walay buling o kunot, ubisan unsang apan. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma sa iyang kaugalingon, walay tao nga nasilag sa kaugalingon niyang lawas. Pakanon hinuon niya kini og panggaon sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan, kay mga bahin man kita sa iyang lawas. Sumala sa giingon sa kasulatan, tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug motipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. May dakong kahulugan kini bahina sa kasulatan ug sa akong hunahuna nagpasabot kini kang Kristo ug sa simbahan. Apan alang usab kini kaninyo, kinahanglan ang bana mahigugma sa iyang asawa sama sa iyang kaugalingon ug ang asawa usab kinahanglan magtahod sa iyang bana. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasap kanimo. Pagsangyaw sa Santos ng Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Himayat ko ikaw, Ginoo. Si Jesus niingon sa mga tinunan, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa kong gugma. Kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa kong gugma. Sama nga ako nagtuman sa sugo sa kong amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo, paghigugma ay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa mga higala mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo ako mga higala kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo, dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa agalon. Hinuon tawgon kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nalungog ko sa akong amahan. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo, ug gipili ko kamo aron manlakaw ug mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Busa ay hatag kaninyo samahan ang bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan.
Kini mao ang isugo ko kaninyo paghigugma ay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog manglingkod ang tanan. Sa atong magtiayon, Marvin o Leia, silahang mga ginikanan, mga witnesses, silahang pamilya, mga higala, kanatong tanan, mayong palis. Salamat sa Ginoo tungod kay laing magtiayon na usab nga nipili nga ilang gugma usahon ngadto sa Ginoo. Ato silang dasigon sa masipang pakpak si Marvin o Leia. Unsaon man nato pagsabot ang kasal sa simbahan? How do we understand Catholic marriage? Usa ka lawom o Katolikong paagi sa pagsabot sa kaminyoon sa simbahan. Kining gitawag og covenant. Ang kasal sa simbahan usa ka kasabutan. Kasabutan uban ni Marvin, Leia ug sa Ginoo. Unsa may opposite og covenant? Kontrata. Ang kontrata adunay kondisyon. Buhaton ko ni basta buhaton po na nimo. Apan ang covenant ang pakigsaad lahi. Kini nagbarog sa panagrelasyon o panag-commitment sa matag usa. Ang kaminyoon sa simbahan usa ka covenant tungod kay nagsalamin ang iyong gugma sa Ginoo ngadto sa simbahan. Amen. Nagsalamin ang inyong gugma sa Ginoo ug sa simbahan ang katawhan sa Dios. Mao na nga covenant siya. Para sa minyo, para ni Marvin og Leia, challenging ni siya. At the same time, consoling. Challenging and consoling. Ngano man, challenging tungod kay gipili man ninyo ang matag-usa, matag-adlaw sa inyong kinabuhi. Or pilion ninyo ang matag-usa, matag-adlaw sa inyong kinabuhi. Si Marvin, ang iyahang higugmaon na yun, sugod karon hangtod sa hangtod, si Leia ra gyud. At the same time, si Leia, ang iyang higugmaon ra gyud, sugod karon hangtod sa katapusan, si Marvin ra gyud. Because that is covenant. Una kumingon tag covenant, hangtod sa hangtod siya. No, again, it is opposite of contract. Walay expiration date ang inyong pahigugma. Dili pwede moingon si Marvin ngadto kang Leia, I love you until 2040. Na 2026 na rabata sa tuig. O baka moingon si Leia ngadto ni Marvin amo apas ko nimo, I love you until 2041. Dili kay wala man siya expiration date. Mag-observe mo ini kasal na to niya, nainindot kay nga mga linya diha nga nag-express sa kaminyoon nga usa ka covenant. No? Ug sa English pag gitawag sulti diha sa in English, in richness and in poorer, in sickness and in health, till death do us part. Ang kamatayon ra ang magkabulag ninyo. Ug tungod kay ang kaminyoon sa simbahan usaman ka kasabutan, kutob sa mahimo, maningkamot mo, uban sa grasya sa Dios nga ipadayag yun ang paghigugma nga konkreto sa matag usa. No, ako giklaro ha, pagpadayag sa gugma nga konkreto sa matag usa. Kay kining gugma nga dili konkret, kaning gugma nga abstract, di na siya tinuod nga gugma. Kining gugma nga words ra without action, di siya tinuod nga gugma. Ugwa siya magulagway sa usa ka kinabuhi nga naay covenant, sa usa ka kaminyoon nga naay covenant. Muna nga kutob sa mahimo, in a simple way or in one way or another, always express your love to one another. Namin kita mga minyo nga nadinhi, nga ning lapas na sa napukatuig ilang kaminyoon. Naagyoy konkreto nga pagpadayag sa gugma sa matag usa.
No? Ang pahigugma matud pa kinahanglan nga adyoy pataban nga action. Inconsistent. Di mahimo nga panalitan, mahilantan si Leia. Di mahimo nga walay expression of love. Mahimo ikaw jay magkuan, maglungag, nga maglugaw, nga tarungon pa jud kutaw aron nga malata gyud maayo ang nilugaw aron nga ipakaon sa imong asawa nga nahilantan. Kumbaga si Marvin gikapoy sa trabaho, inig uli nga murag gihawoy ang bukton, nagi expression of love. Kung mahimo hiluton or kanang haplasan, no? Malipay gining pare mahaplasan mi kanang hiluton, pahilot ra man ang mga tigpamasahe diha. No? Kanang makapoy pud unsa naka kunang nagugma nimo maoy muhilot. It's an expression of love and it is concrete. And it is an expression of love that is a covenant. Muna ang matang sa gugma o kaminyoon sa simbahan. Usa ka kasabutan, usa ka paghulagway o pagsalamin sa gugma sa Ginoo ngadto sa katawhan. God is faithful. God is consistent and God is concrete in His action. Napamata sa panahon sa Pasko, no? Ang Pasko mao ang pagpakatao sa Ginoo. Kung mamalandong ta sa matang sa gugma sa Ginoo, wa man siya nagpabilin sa langit nga hayahay. Yang gibiyaan ang maayong kahimtang sa langit ug ninaog siya sa kalibutan nga gubot, kalibutan nga daghang problema ug mga hagit, pero ang Ginoo ning naog tungod sa ilahang gugma alang kanato. And again, the Catholic marriage is a mirror of this kind of love of God to us. Again, it is challenging, pero bisan pa niya naman ang grasya sa Dios nga mutabang ninyo. Pagsugod na to sa misa, niingon ko, pangayon na to ang grasya sa Ginoo sa sakramento sa kaminyoon nga madawat ninyo ug mauban ninyo matag adlaw sa inyong kinabuhi. Hinaut-unta nga ang grasya sa Dios kanunay nga muduyog ug mauban ninyo aron nga magpadayon mo sa pagkamatinud-anon sa matag usa, sa pagpili sa matag usa matag adlaw o sa pagpadayag sa konkreto nga gugma sa matag usa matag adlaw. Amen. Gihangyo ang kaslunon, mga ginikanan sa kaslunon, ug mga principal sponsors sa pagtindog aron sa pagsaksi sa pagsaulog sa Marvin ug Leia ani kamo dinhi aron paghingpit sa bugos nga way pagabadbad sa inyong gugma tubangan sa simbahan. Nagapasalig ako karon kaning mga pagampo sa atong kadilingban aron ang Dios mububo sa inyong daghang panalangin. Umutabang kaninyo diha sa pagtuman sa mga katungdanan sa kaminyoon ug kamo mga igsuon hangon ko kamo sa pagtabang kanila pinagi sa inyong mga pagampo sa pagdawat nga nila nga bagong kinasal diha sa atong Kristohanong katilingban. Ug kamo mga kaslunod hangon ko kamo sa pagtubag sa tinuray ining mosunod nga mga pangutana. Leia, miyan hibay ikaw sa imong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diha sa pahigugma o pag-alagad sa imong bana. O Padre. Marvin, miyan hibay ikaw sa imong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diha sa pahigugma o pag-alagad sa imong asawa. Oo, Padre. Tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak nga ihatag kaninyo sa Dios aron mahimo mga maayong Kristiyano? O Padre, among tumanon. Marvin ug Leia, sang litbot man kamo magminyo pagunitay kamo sa iyong tuong kamot ug ipahayag ang inyong tuyo at tubangan sa Dios ug sa iyong simbahan. Leia, kini si Marvin nga nakaroon din hidawaton ba nimo siya nga imong bana sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia? O Padre, akong dawaton. Uyon ka ba nga iyang asawa? Uyon. Dawaton mo ba siya nga imong bana? O Padre, akong dawaton. Marvin, kini si Leia nga nakaroon dinhi, dawaton ba nimo siya nga imong asawa sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia? Oo, Padre, akong dawaton. Uyon ka ba nga iyang bana? Oo, Padre, uyon ako. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Oo, Padre, akong dawaton. Itugot Itugot, Ginoo Ginoo, nga kami nga kami magkahiusa magkahiusa sa sa kasing-kasing kasing-kasing ug unahuna
Sukad karong adlaw bisan unsay mahitabo, maayo o daotan, sa kamugaway ug sa pitos, sa kasakit ug sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. Ug ako sa gahom sa simbahan sa Santa Iglesia sa naksihan sa tanan nga karon dinhi nagaligo nagdalangin sa bugto sa kaminyo ngayon karong gihimo sa ngalan samahan ug sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Atong blessingan ang singsing aras o Biblia. Marvin ug Leia karon atong panalingan inyong singsing ug aras. Panalangin niyo Ginoo ang imong mga lagad nga sila Marvin ug Leia aron makabaton sila sa mga kinahanglan sa kinabuhi nga may gilagway nini mga aras. Aron unta ila kini gamiton na lang sa pagkabot sa kinabuhing dayon kini mo gipangayo pinagi ni Kristo mo Ginoo. Magampo kita panalangin og Ginoo kini mga singsing aron sila Marvin ug Leia magpuyo kanunay diya sa paigugma sa sagusa usa pagbinutan nga paglubad kini mo gipangayo pinagi ni Kristo mo Ginoo. Panalangin ni kining Biblia ang pulong sa Ginoo maguban kanila o mahimong inspirasyon sa ilang kinabuhi sa minyo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lia, isulod kining singsing, timaan, sa akong paghigugma, o pag-unong kanimo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Marvin, isulod kining singsing, timaan, sa akong paghigugma, ug pag-unong kanimo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Leia, ako nagahatag kanimo niining mga aras pasalig sa pagsalang sa akong kaugalingon alang sa imong kaayuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako kining dawaton. Marvin ug Leia kung naghahatag nini kasulatan nga mao ang instrumento sa Ginoo nga maghatag sa kahayogiya sa insakto ninyong padulungan. Amo kining dawaton. Ug karon natong i-welcome ang atong bagong matiayon si Marvin ug Leia pinagi sa masipang pakpak. Palihog manindog ang tanan. Kung kinasal sa atong mga igsuon, kansang kami nyoon, nagahulago sa panaghiusa ni Kristo sa simbahan. Ang atong tubag, ginuudungga kami. Ginudungga kami. Alang sa bagong kinasal, Alang sa bagong kinasal aron usahon sa kanunay ang ilang mga kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Ginudungga kami. Aron ang ilang panaghigugmaay, magdugang latas sa mga katuigan sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginudungga kami. Luwasa sila sa dautan ug liguna sila sa diha sa mga pagsulay. Magampo kita sa Ginoo. Ginudungga kami. Alang sa mga kabos ug mga masakiton ug alang sa mga gisulay o gisakit, magampo kita sa Ginoo. Ginudungga kami. Nga tanan nga mga minyo nga ania karon dinhi mo bulig sa grasya sa sakramento aron og
magbabungahon kini, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ipakunsad Ginoo ang imong panalangin ngadto kanila nga nahiusa diha sa gugma, hatag sila og kaalaman alang sa kinabuhi ug paangod aron matultulan sila diha sa ilang mga saad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod awito ng awit sa paghalad. Diyos sa kagahuma, sa imong kayo, angay kang pasalamatan. Tuyog ang kagdahan, amo kang masidunggan, o maghari ka namo. Halad mo, kalinaw mo, kalibay ko, pulong mo, sundot ko, ipakita sa imong gayo. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawat ang Ginoo ang among halad alang kanila ni Marvin ug Laia. Pinaagi sa imong gugma o pag-amuma kanila, imo silang hiusa karon. Panalangin sila sa tanan ng mga adlaw silang manigtiayon nga kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro, Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanan dapit. Pinaagi ni sakramento sa imong grasya nagadugtong sa lalaki ug babayi diha sa dili malugti nga bugko sa gugma ug kadait. Ang tuyo mo sa putling gugma sa banaw ug asawa mao nga mosanay ang banay madugangan og mga sakop nga matawo pinaagi sa bunyag. Ikaw nga gugmaw nga amahan sa kinaiya ug usab sa imong gawang amahan sa grasya. Diha sa kaminyong Kristohanon gidugtong mga duha ka matang sa binuhat ang gasa sa kinaiya nga mao ang mga anak nakapabulahan usab sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo ang mga anghel ug mga santo sa langit nagadayeg nagsimba sa imong himaya. Ang maong mga tingog muduyog unta silang way hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Ginoo Dios sa kawasan, sa kaitasan, kay gunang agalhi sa ngalan sa Ginoo. San pasakit sa kagalingon, may kuwasa og pan, may pasalamat kanimo, may pikas o may hatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kinininyo nga tanan ug kanaa, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini o Panginom ka mga tanan gikaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan ng mga tubang ug mga lagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdum mo Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa sa tanang mga obispo sa tanang mga pari. Hinumdum mo sa mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga sa Dios, siyang bana nga si Jose, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuwigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga imayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniyaw diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nito. Kaming luwason sa tanan dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Nga mga panalangin alang nila Marvin ug Leia. Santos nga mahan magbubuhat sa tanang butang ang nagama sa lalaki ug babae sa imong kasamahan, tinubdan sa panalangin alang sa kinabuhi nga minyo, nangamuyo kami nga makaubusanon alang nilang asawa nga karong adlaw nahiusa sa iyang bana nga ang labing bug-os mong panalangin aron mga lipay silang duha sa imong gasa sa gugma nga ila sa mga minyo. Ginoo, magdayeg ta kanimo silang duha sa panahon silang kalipay ug budangop kanimo silang mga kaguol. Malipay ta sila sa imong hinabang diha sa ilang mga buhat, ug masayon ta sila nga ikaw nagauban kanila diha sa ilang mga kinahanglan. Magampo ta sila kanimo tipon sa katilingban sa imong katawhan ug mahimo mga saksi dinhi sa kalibutan. Makadangat ta sila sa gulang nga panuigon, tipon sila mga higala ug sa katapusan maabot sila sa gingaran sa langit. Kini mo gipangayo pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ginoo sa Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa nga mga sala kun nila ang pagsalig sa imong simbahan,
ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw ang kabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nausab kanimo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Peace. Peace be with you. Palihog mangluhod ang tanan. sa Diyos. Kini mo kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan gadapit alas sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan pamulong mo lamang, mamaayo ako. Palihog malindog ang tanan. Ang sakripisyo nga mong gihalad o nga pagkalawat nga mong gipanagambitan, magligon ta sa gugma nila Marvin ug Leia, umaghatag ka namo ang tanan sa imong amahan ug panabang, yun niya mong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Human sa misa, isunod dayon nato ang bunyag. Marvin ug Leia, karon nga nakadawat na kamo sa sakramento sa kaminyoon, tabagan ko kamo sa pagpabilin nga makanunayon sa usag-usa. Leia, higugmaa, imong bana, o pagpakabuutan nga asawa da sa pagtupay higugma ka santos. Marvin, higugmaa ang imong asawa, maingon nga si Kristo na higugma sa iyang Santa Iglesia, ug pagpakigtipon kaniya di sa santos nga kahadlok sa Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo, Manausab kanimo. iduko ang inyong mga ulo alang sa katapusang panalangin o sa matag panalangin ang atong tubag. Amen. Panalanginan unta kamo ug daghang mga anak maglipay unta ang inyong mga higala ug makigdayat unta kaninyo ang tanang mga tao. Amen. Amen. Ang kalinaw ni Kristo magpuyo unta kanunay diha kaninyo ug sa inyong panimalay makabaton unta kamo ug mga higalang tinuod nga mobarog uban kaninyo diha sa kalipay ug kaguol. Amen. Andam unta kamo sa kanunay sa pagtabang ug paghupay sa tanang muduol kaninyo diha sa ilang kinahanglanon ug panalanginan unta kamo uban kanila. Amen. Panalanginan unta kamo diha sa inyong kabudlay, makapahimulos sa ilang mga bunga, ang kabalaka, dili unta magkapaguol kaninyo, hinunua, ang inyong mga kasing-kasing magatiman kanunay sa mga bahandi, nga gitagana kaninyo diha sa kinabuhi, dito sa kinabuhi sa langit. Amen. Hatagan unta kamo diha sa Ginoo sa mga tuig, nga malambuon, aron makaani kamo sa mga bunga, sa usa ka maayong kinabuhi. Ug tapos makaalagad kamo kaniya, nga makanunayon dinhi sa iyang gingharian sa yuta,
dadon ta kamo niya ngadto sa iyang tunhay nga gingharian sa langit. Amen. Ug ang Dios nga makagagahom sa tanan, manalangin kaninyong tanan sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Siyal kay kasal sa simbahan. In 3, 2, 1, go. Sa wako ga-expect nga ikaw ang ihatag nako dayon bisan pag kanang unsa ka gilayon pero anaa ka gihapon nako. Then wala kay ang gisaad nga wala ko'y laing huwaton, wala kay laing ulian kundi ako. I love you.
Ako na no. Tawa ko pod. Sukad sa naila ka na ho. Nakaingon na jud ko ikaw na jud. Nakaingon jud ko nga wala ko ilaing lingon. Okay. Naa na ka bisag kinsa ka, unsa ka. Nakaingon na jud mauna. The final test of faith is not how much I believe, but how much I love you. Sure. Okay na? Okay na? Pare? Okay na? Kariyuan, no?